check, take two. Oras! Alas 9:09 na. O ka, syempre. Eto naman po kami, mamulabog sa inyong mga kagabinon. Medyo late na talagang siguro, alas 9 na. Gi-adjust na ako, may gala. Kaya para mas nakapanarapon na tanan, humot-humot na. Higda-higda na, medyo busog na may gala. Eto naman po ang Hilas King, Brother Bernie Bitong-Bitong. And hello, I am the BC. Kasama niyo naman, oh my gosh. Ayun yung pinaka-feeling Mega Maria Filigara. Oh, burag And gani. of course, Binangula kay audio. Burag gani. Ano kasi istorya mo kay audio? dili na ang nagproblema akong giistoryahan kung unsay Wow, nasa si ko ano. O na? Dili si vlogger ba na vlogger nga murag nagproblema sa family, medyo naka-share po ko nga gamay. Kabalo na migig ka. Wow. Bilo na migig ka sa ako kanang murag pag nga nanamas tita bi. Apil po ng advice nanamas tita bi. Grabe yung advice ha. Ay Tig-advice sa inyong tanan, Master Poppy in a place to be. Yo, man, what's up, boy? Wala effects on. Mas mining wala effects kay Kwan. Kanang, Yeah, this is the, it's the international way. Like, muna ni siya. Mga alam mga pang US ang mga podcast, wala na yung background music. So, muna na niya itong And- style ni. Sa wakas, padayon na kita sa atong mga kuano, may mga kakulian pero Yes. gyapon sa mabangbangan ng mga kakulian. So at least nabadayon gyapon ta karon. mabangbang yun mga igala. Guys, Grabe. di pa na ako, Nagpinusilay. David Bangbang. dili pa na ako ma-istorya. Basta, kabalo lang yun mo guys kung unsa ko mga ginapambuhat para lang yun mas mo level up ning Bawal Bugok Show. And yesterday na lang ko'y gibuhat nga burag major nga meeting kung asa nagpinirmahay na it's really a major sponsor for Bawal Bugok Show. Whoa! Oh my God! Okay, Such so a good news. that's a good news. Actually, nasabtan kay namin kagabi. So, okay ra gid kayo. So akong gipangitaan og kuan. Akong gipangitaan og kuan istorya ba kung sige sa makatag-an unsa natabo ni Bernie. May na lang at least. Tapos Okay. naghimo po ko groom. Naghimo po ko groom. Ang katong mga nag-wonder pod ni apil po nag-join sa room, nag-storya na lang namin bisagon sa dito. Storya sa ilang lablan. Wow, Negosyo. at least gwapo anak eh nag-share gyapon. Share gyapon. Okay. Anyway, okay ba kung audio sa inyo? Dili ba putol-putol? Okay lang. Okay lang. Putol. Ha? Sure ba? Putol sa ako or hini po daw ang connection. Okay. Unsa nga klase nga putol na kanang murag walay internet o putol nga murag wire nga putol-putol? Duha na ka klase. Murag sa mic. Mic. So murag ko Sa mic ganang siya. murag feedback ganan. O murag backfire. Murag Wala may problema sa corp. Okay ra sa mga akong audio. Murag nahuga nga mic. Diba, parang ano lang yan, parang na overmood lang yan sa ano. Oo, kana. Di ba? Okay, sumura to. Okay, bye. Ana. Bungol-bungol mo to sa hay mga gala. Okay. Ops! Nag-share na ba sila? Nag-share na? Share na please. Guys. Ani ha. Kabalo ko na iuban sa ato diri nga since day one sa atong BBS na nagid sila daan. Na nato mga ka-BBS since nga nagsugod pa lang diri hat kung wala pa tay price. Sa kung saan lang ito'y panghatag, mga t-shirt, mga load, ano ba. So karon naarang-arang na gamay, kaya nanatay panghatag nga 500 pesos nga worth Mga nga pagisina, no? nga gasolina, na 1,000, ana. Mga pa-diaper, And, pa-package. Tapos, basta, nalang gigiya si Kaso may gala. It's a major 360 nga atong makuha ni. Okay? Basta mga 360. As in, anak yun kayo nga kuhan. 180. 360. 180. Ang 360 gani, That That means means- katuyukan man. o isa katuyukan, maura gyapon nga direction.
Umugali kung 180 ka, di ka talikod na ka, ni talikod ka. So dapat nituyo ka nga mura kag na Full turn. kay nituyo ka ba na lang kay give. Basta, mo nang 360 siya. Ana nga to, i-share nila ding live. 360 ang turn kay para ka na yung grabe yung nga tuyok may gala. Kita ka ng sakyanan, di ba? Sakyanan, di ba? Tapos gusto nimo nga kanang para lang kay boring naman ang dagan, imo rin ikalitog 360. 360 nimo. I-drift nimo. Ana, so isa ka major. Pero Basta, same direction na gapon eh. mura kaya mga direksyon. Iyo po nga analogy, oh. Basta. Hindi ko Ano? kapanood eh. Basta tanginin na sa mga pipila ng mga adlaw may gala. Actually, karon ng taod-taod, guys. Di, may bawani mo sa smile ni Bernie. Tanawan ni, ang smile ni Bernie may atong kuan kung unsa ni siya. Tanawan niya, ready? 5 seconds. Basta mga Ano ba? malalagay na yun. Oh, grabe nga smile kang dimples ba kanang imis. Alden Richards. Gwapo kayo eh. Gwapo. Ano. Bigyan niya siya. Oh my God. Paki-share na. Lulugan po ka. Basta ako, saad yun ako sa inyo guys. Labi na ka ng mga dugay na nga naka-BBS sa to nasa group niyo. Saad yun ako sa inyo nga. We'll be giving more sa inyo ha mga kuano guban pa. Pasalamat sing suporta since day one. O gahantod karon kaning bawal. Imagine ninyo mawala na lang ang MOR sa katapusan, ang BBS na paghihapon ana ha. Oga, basta napay mga basta lagi. Dili sana ako masulti kay Sila ayun gud napit na ga. basta kagabi naka-kuan namin naka-contract signing nako may gala. So it's really Contractor na siya. Okay, nag-contract na. Diba? Last joke. Anyway, supposed to be dapat ang original na to. Nag-change ako 9 PM kay nakita mo ko na ako sa online nga ang atong mga followers kay gasugod gid sila nga online alas 9 padulong sa kadlawon ang atong mga followers sa Bitok-Bitok University. Mga kuan din sila. Siguro W isa po na sa yeah, mga yeah. factor. Yes. O kanang mga siyempre gipangmingaw sa Cagayan de Oro ana nga naminaw sa to ha. Salamat sa mga Si Bisaya Carl na to. actually, si Carl nga mauman na daw ang BBS, ay pa rin siya nakaabot sa iyang kuan gikan sa work. Oh, So diba? timing ni karon, no, Mga timing 9 karon nga mao pa ta pagsugod, mao pa din siya mag-abot, Yes. di at least daw Alright. mga nga na. I-share niyo yung mga guys ha, i-share ninyo ni Oga. Teka muna. Mga tagtaog GC pagyapon. Okay, ako sa Diretso na? mga tagay tag GC. Ako lang i-recall karon mga tagay taog panggasolina courtesy of Blue Energy. Oga, syempre ang atong code for today para na mo chance makanawag og iPhone gikan sa Chada Telecom. Cool ba kaya? Okay. Mga boss, okay. Oga, uban pang mga lagot mo nyo diha. Okay, so karon taon may gala. Og syempre, may pa-load gihapon ta may gala. Ready na ba yung mystery ni mo diha? May Ako na pa-mystery. diretso na. May automatic may pa-mystery na. Shout out. Sige. Shout out muna sa mga kuan. Ayan. Shout out sa ganina ra naghulat. Ayan, unang-una dyan, si Dante Pelapil Melendez Jr. Hello, hi, miss you. Wow. And Dayhope Lumi, hello. And Alphonse, Mikayabas, good evening. And wow, grabe, nagapon sa Joy, watching from Baltimore, USA. Hi, Ayan, Ma'am Joy. Good morning, Maryland, USA. Kung gabi, Baltimore, USA. Mausap ang kuan? Most of. And si Ran Suarez, si Ate Mylene Terrigoza, and si Paul Jakey, Trevor Coloma, and si Ate Adele Habunan, Carl Cartagena, Carl Amargara, si Nami Dinugan, ang best in answers. And si, hindi nawawala talaga every night, si Aris Kagaanan. Arias. Murag kon kayo. Basta na si Aris ka nang we feel lighter. Wow. We feel like, Kagaanan man. Tama. Kagaanan. Aris. And Jarwin. Hi, Jarwin. Hindi na kita wala nakita. See you soon. Wow. Sabok yun. Si Maria na po yung ngayon maging ana-arp, no? Mo, yun. Siya rin. Hindi na. Maging ana-arp.
Kanang, okay. Susira. Talaga, oh wow, so sweet. Yapon lang akuan. Uy, si Hector niya. Pa si Hector, hello. Sige, go. Ano yan? Ano yung mga Okay. celebrity? Ayan. Sige na, para sa atong celebrity, kailangan ninyo ni katunguban nga first time pa lang ninyo nga nakakita ani. So natay pa konting pag-gimmick, pa-promo mo Yan. Uy, may Okay. premyo to And dapat sharer mo, ani. Dapat before mo mag-answer and feel ninyo nga correct yung answer, dapat i-share sa yun ninyo. Kaya ang mga sharers lang, atong tagagamit chance para matagag ko premyo. Agoy, i-check Ay, na siya. grabe. Pero ingani, dagang kay nagreklamo kay lisod daw kay stanan, gamay ra kay mapilian. Wow. So, Lisod dito. akong lisod daw kay to, pero akong tanaw na ako kung sayunan ra ba ni sila ni or mas lisod pa ni. Okay, okay. Sige daw. tabi. Ito na ang Exciting, ating mystery celebrity kuto Celebrity. question today. Number 1, Ikaw ba, magsaba ka kung foreigner ba ni or kuan? Foreigner. Foreigner, okay, okay. lalaki. Okay, okay. Ay, Okay. may paab sa He was pagkakaroon. born May 1983. Magulang ra kog sa katuig. Ah, And his acting career started back in 2001. Ang layo, ha? laki sa man eh. Oy! Oh my gosh! Maria, Oh, Maria, palang Brad. Kami mga laki, Maria, pag makita mi ka ng at ngalan, ana, medyo kuan mi, murag ma-inhit mi. Kamo ba, girls, sa lalaki nga, the same lang ba ang feeling? Yak! Maludan ni. Murag iyo kayo siya. Sa mukha. Seriously, like, I mean, well, siguro, because wala matamaan at po no, nga na yung mga babae nga maghukas-hukas, no? So that's why siguro. Siguro. Sa ang mga lalaki mo sige hukas-hukas. Pero yeah, like to be honest, Maria, pag mga na medyo labay. Example, Maria, nag-general cleaning sa school. Oo. O tiping nga na, nag-general Si cleaning Sir sa school. lugar. Tapos, Si Sir na or head sa utility? Si Sir. okay, next. Sure, pag sinina na good, sure. Pero seryoso ako makutana, Maria, na something na effect? Murag na ikuan? Nakauwi, syempre. Oh, okay, Mura kag okay. maulaw kag tanaw nga Okay, okay. Tsada siya, tsada ang view. I like the view. Okay. Fact Ano number yan? Number 2. 2. He's famous as a superhero, but he also tried out for a role in Harry Potter. Harry Potter? But to no Ay? avail. Ano wala man siya na-avail? Wala na baligya? Na out of stock Out of daw. stock na siya. Ah. Di mo good kuhaan, cash on delivery. So nasa yung movie nga si superhero siya. Oo. Ba? Pero, Ah. nag-try siya audition sa Harry Potter nga some kind na Movie. character. Na character dito nga iyang gikuan, pero wala siya na-appeal. Wala siya nakapasara. Sayang. Really? Ba't yun macho na kayo siya? Ay, kinsa na. Muna. Ba naman ni Kuan ni Ann Curtis. Puro man di. Abi po naugbanan ni Sul. He's famous as a superhero but he also tried out for mo lagi. Gibasa rin ako to. Next. Picture mo to. Next. Grabe mga mas. He said if the acting thing didn't work out, he likely would have pursued a career in the British Armed Forces. Wow. So na, taga-England, siguro. British. Di ba? Kaya na, British. siguro tanaw na to, dili siguro ni American, basta iyang accent kay mga British. Kay ni Kuan man siya Harry Potter kahan. Oh. So, British. Pero familiar ba yung Siya wife, may yung mingon jawline? Petroleum Petronas. Mo ba na yung gisulti? Like Petroleum Petronas. Okay. Wingardium Leviosa. It's when God. Aba, ay, wala na nakita. Adam's Apple pala nakuha na nakon sa nga superhero ni siya. Klaro kayo. Wow. Klaro na kayo. Simple ra ba na? Simple? Barag simple ra ni. Dili ko sure sa O ako. di lang ko kay Las Artista. Kasi mong Adam's Apple, Kaki- Brother Burns. Dugay ra ni nawala nga na pa Adam's Apple. Basi goiter na ni goiter. Agoy, kinsa man ning
mystery celebrity, I'm sure dili ni si Bernie. Kailan ako ani pero wala ko kailan sa kabalo ko sa nang pero True sa true name. I don't know the Dili true ko kabalo sa name. true name ani. Di ba dapat ang true name, dili ang superhero name? Dapat ang dili ang superhero dapat ang name. true name niya ni tinuod yun. Mugi na siya dapat. Oo. Pre. Actually, no? Kay lisod sad mag true Pwede name ra ang tinuod. screen name, pero ayaw lang ang superhero name. Lacto Bacillus Shirotas strain. Yeah, dapat sharer ha. Sharer ang mag-answer. Last na lang mo. Very good. Up! Muna to! Muna to, mga igala. Oh my God. Okay. Ada, ingon ni Hunyo, ex daw na ako na. Wow. Oh, Pops, ano muna opinion sa mga kabibiyas nato sa naitabo ni Kuan? Sa trending Team Sawyer. na trending nga si Team Sawyer. Uy, Nagulat ko nga Sabihin mo. akong prank na. So again, ang issue Wala pala na doon. life. So ang issue pala doon talaga is about money, no? Parang wala gi-declare ni Team Sawyer nga na sila dakong kwarta na. Issue ba? Always remember sa usa ka ni viral. Nagyunay pila ka sides. Dili lang pud usahay duha. Yeah. Ay mga pipila kang mga sides ana. So kita sa mga media always kita mo kuan nga ay sa tanawon sa nato. Yes, nadungga nato yung side pero tanawon sa nato ang pikas basin puruhan na apoy Dili. truth. Ang problema mo ko sa to, ni post lang ang isa, tapos ni comment na rin ka, gibira-birahan na rin nimo. Yes. Because Because pakabalo sa pikas po basin na bayad side. sa imo. Say for example, kung Oo. babae ka, masakitan jud ka. Then Tama. mulaban jud ka kang Yes. China. Oo, So tama. what if ikaw ang lalaki and then napoy puruhan nga napoy pagka sobra na pod si China, although di na nato justify, Oo. but naay puruhan nga nung nalain ang usa ka lalaki. Na may pasensya nga giingon nga manobra, di ba? Oh, kamo naman kabalo naman siguro mo sa akong kuan gyud no, sa akong number 1 gyud nga against ko. Kanig yung mga lumlum relationship. Live Live-in kanang mga lumlum relationship. Muna na akong giingon may gala. Sa lumlum relationship, ang gansi gyud bae gyud bisa pag unsang anggula. Bisa pa ta magdebate pa ta sa asa ta nga magdebate ta. O dito lang, ibutan na to karon ha. Sampol lang ha. Wala ko nag-job sa duha. Ibutan tong lagi problema. Sa duha karon nag-live-in ra, tama? Oh. Nanay anak. Nana ba sila anak, di ba? Borog mo ba akong nana. Oh. Bago lang Yes, nakanak. sana si anak. Ibutang na to karon nga. Sige, ibutang na to tarong nasuko ang babae. Kung may lugar na si Team Sawyer karon nga, sige, may pang magbulag ta. Wala Ay, siya kaya habol. gawin Wala talaga. siya habol sa kwarta ni Team Sawyer. Unlan ra, walay habol. Ang pwede rin niya may tabo. Pwede rin niya sa Facebook, pakaulawan, ikuan, but kung legal yun, ang iya pwede mahatag ra, ang support na sa bata, di po ka makahatag og fix, wapoy sukad nga formula nga moyong kag 50,000 taga bulan ako 100,000 kay dako sa kwan. Dili pod. Mag-meet halfway yun na di may gala. O sa may ending, bitter na rin mo doon. Di mo na ang giingon. Kaya kung legally married pa mo, before mo naglumlum diha, Legally, ano sa to? legally married pa mo, Legally. legally married pa mo, kung imong ununaon, automatic ang iyang income, automatic ikaw na. Oh, dagan privilege Nakay part. Conjugal. Conjugal na automatic. Bisa pag mo yung kakaroon nga wala ka nagtrabaho, conjugal. Sa ngalan kay minyo mo. Hindi gini siya loo. Kay legally mo. Nag-eskwela ko na sa una sa medicine. Hindi gini sila ni Attorney James. Di karon. Correct naman din. Karon, Oh. isog-isog siya, yung ipakaulawan. O di natando karon ang garbos laki. Uming na siya karon. Sige, may pa. Magbulag na lang ta. Kaya kung atong unaw di man punta kasado. O di nga. O koto, berta sa kuan. O, unsa may mabuhat anang comment karon nga moingon sila nga ano na si kuan walang hiya talaga yan si kung example lang na ni support sa isa babae. Pwede mo po na makatabang. May magmatag comment nila na itag $10,000. Wala. Nga. Wala ang giingon. Oh. Ayaw sa mo ng siglumlum. Tanawas Maria, why lumlumay? Kita somewhere, uli, yun. Ano ba? Di ba, Maria? Anak yun. Oh. Yes. Ang ending Pero, sa tanan-tanan, kani. yung baby. Naku. Lactobacillus Shirotas strain. Yes, Pops. Okay. Pero, naisa ka point nga medyo
siguro tanawon nato ang angle anihang kailangan yun di ay i-post ang mga Mao. away ninyong mag-asawa. Exactly. Ni-post lagi na siya kay para makagather og pakaulawan ng partner og makagather kag support. Lami biyang feeling, 'di ba? Anything nga na kay opinion sa Facebook, if na mo comment tama gyud ka correct. Correct, true. Kana may anang nga comment. Lami kay mong feeling, oh my God, sa ako gini kuan. Mas daghang gini pabor sa Tanawa kuan. lagi, tanawa. Oh, dagani agree. Ay, sus, kabalo ka kaning Facebook, kung wala lang ni comment, di ba ni mo sikat ning Facebook? Wala lang ni mga like button, kana mag-post lang ka? Di ba ni sa mo sikat? Ang nakasikat sa Facebook, tungod man ani ka nang nay mo react, nay mo approve, feeling mo, wow! Nay ni comment, nay ni support sa ako, wow! Sa 20, nalay isa nga negative, pero ang 19, kuan, wow! Pero lagi, sa matag comment, bro, di po na makatabang. Ang imo lang na sa imo, comment ka. sa imo lang self burag ni gani mong kalooban kay tama ang imong Yeah, at least na-express. tama imong kuan, but at the end of the day wala gihapon pre na karon kailangan gyud pa post, kailangan gyud ni kuan, wala ang ending unsa may naitabo tagibi wala Pero gyud. guilty man gud pud ang uban kay ang uban dili man ga live pero diretso ba? Correct. Diretso na siya tungod sa emotion nga Lagi, dili na makontrol. dili makontrol. Murag lami kay nako ni pakaulawan yun nga. Okay, kay sometimes wala man gud tay padulungan sad bura pag sahong kalagot unsa man ako ni pagbalos. Dili ko Release. sa malaparo. Mm. So ang pwede ra gyud nako is akong gubaon na mo bitan ang ngano man karon be. Ngano man nga kung nangabit ang imong bana nganong mas mupili mo man ka nga ipatulpo kaysa imo gyud ipadako ipaligal. Kaya kung imo naon imo ra man siya gipakaulawan kay tulpo pero wala may kung imo ginahunaon, imo lagi na siya gipakaulawan. Actually, pwede mo ka diretso na sa attorney, daw imo siyang kasuhan para, di ba, Isa rang punishment. oo, mora man yun na siya. Imo Pero lang gipakaulawan. What if nga ni yes, nag-away mo, dagan na kang na storya tapos in the end of the argument, nag-forgive ka. Kay you want to be a good person, nag-forgive ka, unya siya po nagsisi, asos na okay mo. Na unsa naman tong imong gipang-ingon dito nga dagan na naman to nagkuan. Number 1, na ini-agree, ngayon siya ay wala man day ni bayag ning lakihan ni nga nagrant-rant dani sa Facebook nga di daw siya kuan, nya karon nagbalik sila. So way po angod ba ni unlike ni toxic. Toxic, oh, yeah. Na, di ba? So nawala yung integrity. Correct, you know that. Now, kung bisan pa og good ang imong gihimo, na bad na hinon gyapon ka. But you know, sa panahon po karon na Consequence. pareha sila mga YouTuber, it's still a publicity. Nisikat sila samot. Kita nga digital nila market o ni nakiusyoso na punta. So, publicity pa rin yun. Positive or negative, it's still a publicity. So, mo may kuan karon, di ba? Ako sa imo po ipagawas Super ng trending. mga sex scandal mo po ipagawas na po para daghan na mo views sa imong gaming. Larga. It's time. It's time to Ayaw. pagrant ang Yeah, babae, keep Poppy, going. pagubang ko nimo gitilaw-tilawan, iran ka. Kisa na si Master Poppy Ayaw, niya. asa, ang ako di manggod kay gitaguan ako tong hard disk asa tong hard disk na I-Google Oh, balis. Drive na lagi na. Murag mao ba ni siya or katong isa? Delete ba ako mo ginaganlukan ako sa akong mga cellphone yun, ba si ipaayon ni nako, delikado. Paspas ra ba ng mga technician ra ba? Sino yung mga Okay lang. Urag dili sila, ganahan na sila share. Di mahulog man lang nga for own consumption lang, Uy. tapos makita, ma-share siya, na dayon, may gala. May tanag My gifted God. child ta. May tanag gifted child ta. Di ba? Suko ba daw kay ka dia Erp? Okay Ingan ra. si Aris. Ano siya? Suko ba daw kay ka? Wala pa galing. Gusto ko nga lang suko gyud ko. Mo green ko galit na magkagisi-gisi akong mga Kay sinina. dagan man kayo mga question gyud ani kung kanang nga sitwasyon kay ang financial kanang moingon pa ka. Ihatag ba gyud sa asawa? Super duper mag-asawang Ihatag away. gyud sa asawa. Well, sa bagay, Question. tungkol lagi kay live-in, so ang live-in, feeling ba nag-asawa? So dapat yun kabalos tanan sa mga kwarta. Ana ba? Ano ba? Uy, tungod daw ang kwarta tapos ako wala ko'y bahin. Ana. Pero kung agi yung gina sa mga technicalities, dili nimo na income, ma'am.
Kung technicalities ha, kanang kung naman na, for example, delikadesa, siyempre kung akong kita para manis akong pamilya, ako na ipakita. Pero kung magi yung kag technicalities, uy, di tamin nyo. At the end of the day, di gyapon ni ko kung unsa kung i-declare sa imo, kung mura na kong ihatag sa imo dili. Kutob ra kasi yo sa bata nga dapat ingani dapat sa una galing katong sa nanapod din tanang labog sa una katong mangwinta na din taon niya napod tamang mwinta lagi. Gisugo ba ka sa una? Gisugo ba ka? Balik na po to sa istorya nga. Gisugo ba ka sa una nga imo siyang tabangan katong naglisod siya, gisugo ka? Wala, imong kabuboton. Yeah, di ayaw siya singla. Kay mo man ang kabuboton, di ba? Yun nga. Diyos ko. Oy, pero naay kuan karon ha. Kay after aning nga live, naay ni gawas ko nga bawong issue, guys. Kay si Lunyo Manggodo kini si Tim Sawyer friends and they're both coming from CDO. Yeah. Na-generalize karon nga manloloko daw mga taga CDO. Ha! I-defend ninyo please. Dili tanan. Di, basihan na to sa mga MORDJs. Basta daw mga taga CDO manloloko. Tanan laki, dili mo kay CDO po dahil. Dili tanan laki. Babae po siguro. Babae po siguro. Dili dagan mga na pictures nga nakalat lagi nga Iba daw. ubad sila ni friends sila, di ba? Unya nga tong friend nga isa na babae. Mag-edit na Erp. Para mo sabay ta sa banwangon ba? Na para mo sikat sa tas. Ato ibutang mga picture mga taga Cagayan de Oro manloloko. Iapil na to tong picture. Ibutan nimo si Lunyo, si Tim Sawyer, din kita lang duha nga picture sa kilid. Ano na. Yeah, Sige, tinuod sige. man sa DJ. joke. Joke. Ano di? Ibuhat ko wala na naman ako ino na. bakit. Magbuhat ko anaon niya ako ino na. Di ba mo kuha na siya mo Di, viral na. kay kung nakabasa ka sa atong amiga Ah. sa industriya, Mm. naapektuhan pud siya, naapil pud siya. Kinsa nami Kung Ganun niyang yan, family, wala katong bago siya sa nagminyo picture. agad. Ah, mo ba? Kauban gud. Naa siya sa picture manggod. Uy, ano wala man siya picture sa mukha sa nag-upload. Unya kay naunsa naman yung mga tao kay wala lang lagi ambot lang basin wala lang gid sila yung mabasa kung kamulong libang. Anyway, anira ko ta sa atong topic karon may gala. Ano na yan? Hashtag Poor Student Days. Storyahan na to. Brad, ikaw ba Ako. Brad nagdumare? Ako nag-MPSC gyud ko Ah. sa una tungod kay gusto gyud ko mag-Xavier. Ay, Xavier gyud akong gusto kay ang ako mga classmates na ako from Corpus tanan man nag-Xavier. Mhm. So ako wala ako ka Xavier bay kay wala may second choice ni mo Ah. lugar. may kwarta. Way kwarta. Muna nagdumariano kay pila ra man akong sus Ginoo ko. Ang 2,500 ra makapalit na ko pantalon ana na panay sukli. Enroll na ko sa tibuok SEM ana. So, thank you sa Don Mariano kay at least tungod sa ilang high education pero Oh. low ang tuition, kami nga mga bright na may chance. I-emphasize palihog Erp kami mga Kami nga mga bright. yan. Si Maria, si May na lang Si- gid wala si Joe karon dire. si May na lang wala si Salvador. Joe ha. si Joe dito lang sa dito kay maka-afford ba na sila. Okay, afford ba dito? Pero kami mga bright nga dili kaayo ka-afford pa for the meantime. Ah. Salamat sa USTP nga MPSC MUST sa una. Okay, so mora to. Okay. Naglisod ba 4 apod? days. Naglisod. I don't know kung Maria dili naglisod ba ni siya for student ba ni siya sa una? Igago siya. Sakto lang. Naka-experience So- ba ni siya o ganang shake lang, okay na, Oh. tempura. Oh, yan. Kabalo ka, Brad. Ang problema na mo mga pobre ng mga estudyante, sa Lunes, adunahan pa. Kaya sa itibo man. Mm. Pag Ay, Martes, nakain yung padulong mga Biyernes, wala na. Allowance. Wala na. Ang mga, unsay mga hashtag poor student days, o comment mo below may gala. O, pwede na eh. Okay. Kung ang sudan, sige lang munggos or pansit. Mugi na simbolo sa kapobrihon ng paniud to. Okay. Napa may mas pobre sa pansit o kuan bro. Katapag yung pansit nga way sagol ha. Katapag yung mga bukog-bukog ra o Way mga liog-liog ra sa isda kana. Isda kanang liog sa manok kana. Manok. O basta kana galing sagol sa pansit kana. Mo nay mga unsa ba may mas At pobre least pa sa may panit. munggos? At Mo least galing. nagya po yung lasa.
Lami Kabawra itong siguro. Sige daw, Parang libre sa istoryaw na to sa paniud to. Sige, unsay mga sudan nga simbolo sa medyo pitos nga estudyante? Ay, sasampay Nahurot na. ng balon. Sampay na ba? Sampay na. Diretso. Oh. Mahal siguro ng sampay Tama na si po. Geneva Romanos, bro, no? Sa Lawis Pansit Bra mo maniud din, to. Libre sabaw. Ay, lami ka ng Lawis Bra. Gusto ko mo balik ka ng Lawis Bra, bro. Kamusta ka na dito, no? Ay, Sige daw. nakimot na ko nga lugar ba? Murag mahadlok ko. Ay, lami ka Kuwan ng karon. lugar. Uy, bay. grabe, naka-tricky. Mura, binang pinatunnel, binang entrance, ana. Lagi ko nakikalaban, di ka Lagi. gagawas. Sige daw, tagay daw, may. Maghimo ra tag music video. Maghimo ra tag music video nga dito ta. Dini sa Lawis, bra, dagang kayo liga, atong mga amiga, to sa layo pa, sabi ko yabay, Sige daw, tagay daw yung simbolo. Ang mga karenderya biya sa Lawas Brakay, ang CR ana nga karenderya kay mao pod ang CR sa mga borders. Oh, yeah. Tama na. Ay, Murag balay ra mo na. Yes. Ang style sa Lawis Bra kay balay. Ang ubos imong Oo. kananan, so murag part ra sa sala. Tapos ang CR nila mura po yung CR ra pod sa kuan. Diba? Bulad ra, okay na. Bulad. oo. Noodles. Di ka na sa karinderya, wala gyud ko nakita nga mura og simbolo sa sa kapitos kana yung munggos og pansit bay. Tanag pag yung miinot kay nga barkada classmates sa una nga piso ra diferensya nga pansit sa atbang gid sa mo palit. Ano naman? Piso ra, Piso balag. ra diferensya kay Ito, bali. barato. For example, tag size ang okay. pansit dire among gili Oo. nagpani tag size. Dito ko sa mo tabok mo palit sa atbang itag Si Maria 5 ra. ba? Si Maria, wala yung kasabot bagay. Wala yung Rich siya kid. nagagian na siguro. Rich kid si Maria may Uy, kala. grabe problem. ka. Sige daw, Be. So may pinakapito sa imuhan na Be nga level, Be. Nga sudan. Be, Sige. Kung Ako? pitos ka, unsa nga dili kisap na mo ka istorya dire si Joe. Sunny side up. Paniud Pero sa wala ni na side ko- up. oh, itlog. pito sa na sa'yo ang sunny side up, doy. Kasi Itlog. special ka na sa amo. Sunny side up or kanang itlog na lang sa humba. Kana na lang kung palitod. Pwede, in fairness. Pwede. Di ba? Kanang itlog sa humba. Kanang ginasabol. atay nga adobo or kanang Kana. pork nga adobo tala may dinungag. Pwede sabaw lang tapos kanang dinungag Oo, nga itlog. Kana. Kana, Muna ako na. nga lunch. Kay mahal Kanitong pa gistoryahan ni mga pagkaon pa lang ni sa poor student days, ha? Oh, Na pa na yung pagkaon pa lang nitong na- istoryahan, Na pagkaon. pa ng, unya pa na. Unya pa na ang uban na to, pagkaon lang sa tatong istoryahan. Oh, unsay mga O karon kasina. sa ako, kanang snack. Oh, Banjo. banana Q og juice. Banana Q juice. Dito sa kanto, Banana batong. Q, pwede na may makapalit og 3, tapos nahimong 5. Okay? Oh. Sa una dayon ang juice piso, nahimo na din siyang 250. Mo ba na tong burag ala ice water nga juice, no? Uy. Burag ala, burag man nagatong juice nga gitimpla sa tangerp, no? Or itok lagi butang sa burag ice water. Inga na ana ba ang ra. juice, no? Oh, mo lagi. Ana ra nga juice. Lami kayo. Asin. Coloring lang kung nagka ng asukar. Murag nga na ragod ba nga naalang kay murag maingon nga drinks. Pero solve na kayo. May panulak. Pero solve Oh. na kayo. Kay ang banana Q, lami biya kay tugkuan muhimo nga katong murag latik gid ba nga gahi gid pagkaana sa mga ano gid ba nga banana Q. Katong mga Latin namin, no? Ang iyang crystal gid dito ang iyang kuan lain man ang uban nga banana Q nga pag-ana nimo murag wala may Tama. Lahi pud tong banana Q nga kanang crispy pag-ana nimo. Wow. Uy. Brown sugar. Kani ako mo to Oh. kaning RM Brad. Kaning RM mato pa ni Rachel Batuon Damalan. Mm. Mo sa ni paborito kay saging RM tapos pwede maka mag-refill og kuan kanang juice, Sabaw. di ba? Kanang sabaw. So ang style nimo ng dinungag pak mo din na imong i-pack tunga-tungaon nimo ang dinungag ng saging, di ba? Ilunod nimo sa RM. Pepper daghan, limonsito. Pag medyo hubas na, di sa nimo na hotdon diretso ang unod sa RM. Kay pag hurot nimo kuan sa sabaw, pak dugang na pud og sabaw. Balik na sa busog kayo. Tama. Oh. Alphonse, may kuwan ka Alphonse Mikayabas, kani niya. Ako from Central Mindanao University. Akong 4 student days, night time nga nako kauli 2 weeks na sa balay. Wala pa ko'y plano muli kay ting thesis, so wala na sa ko kwarta. Kapoy ka ng thesis ba no?
Mm. Pinakalas na ako na nakuot nga kwarta sa bulsa kay 20, which is pamiliti na lang nako pauli. The rest sa 2 weeks sa ato kay atang-atang rami sa kantina mo mangayo og dukot dayon parisan ra og tuyo og ketchup para lami mangayo lang dayon og sudan sa roommate. By the way, maka-dorm mi number ay maka-dorm mi ato. #survival of the fittest gyud mi ato. Fittest. Fittest. Charles Darwin, Uy, tinorbian na yung ano, no? Swerte nga na siya nga na kay boarding. Mano sa ang problema po kung na yung mga napo kay mga boardmate nga pareha po mo pit o swagi kay madaw-daw sa mano sa issue kay na sa unang Kanimang gumangay Madaw-daw. kanimang gumangay Maria, makauna-una ka ba nga? I don't want this kind of kaning makalagpas lang yung ko ani. Ano ba? correct. Di ka makadeterminado ba? Ang imong determinado nga mangusog din ka nga. Gusto ko makauglami sunod, diba? Sherdon, Ana ba? si Sherdon at Chas, lami kay na herb, kanang tuyo og mantika herb, katong mantika sa corner ba, no? Hinilisan. Kanang kasagaraw ba, nami classmates sa una, muuli og bukid. Mga naman may mga classmates sa una nga, nasa Kitaw-taw, ano mga bukid nun ba? Tadi ba, nagkumingin na ilang mga karne dito sa fiesta. Ang hinilisan sa humbaan na ibutang na sa kanang tanduay nga botilya, bay. Mo na imong isudan sa bahaw dayon kanang iyang oil Yo. tapos kanang tuyo dayon asinan na gamay or Murag pwede kon mo na imong i-mix Or din nimo. Murag sa mang inasal nga chicken oil nga pwede na nimo Sudan ana oh. Muda na imong ikaw lami lagi kayo. Healthy? Ay so grabe ka healthy. Healthy ka naman ang buka, Kini healthy. ba ang mga best answers ato gyapong pilian para sa ato ang pa-GC na Nako Blue ang Energy? pa-GC mago nato nga question later. Mm. lahi, Kay di ba lahi. ang promo nato is sa Blue Energies makadaog og 1 million. That's Yeah. why for student days later sa atong promo taon kung ikaw makadaog 1 million unsa imong buhaton? So mo atong pilian Ayaw lang sa sa- best answer. Ayaw lang sa anya tatada. Ayaw lang sa ikuan ha, isulat ha. Oh, Yeah, mamaya. dili sa atong mga poor For student day, sige, istorya na nato ang mga pagkaon, wag na. Used oil. Hadlo ka ng used oil. Dili man use. Ay, sige mo gano'n ng use oil ng burog sa makina. Mm. Kana mo, kabalo ka nang sa bukid ang pinakalaming mo ng lami lang humba kay kanang dagko kay mga butakal ba ng mga anayan ba na or butakal ba ng mga baboy nga ilang ginaluto. So ang Dagko. mga tambok ana Maria mga 3 inches. Wow. Kay nga nakabukat ang matag 50 kilos. So mura na ibutang sa kalha, ta eventually magkahilis, siya ra po yung muluto siyang Different. sariling mantika. So munang humo kayo kay dugay na kay mga 5 ka oras nang giluto sa kaugalingon. Tang oil din ana kay manubra man na mo na isalo din may gala. Pagka-healthy mga igala. Murag manakit ang atong liog ana ba? Kanang Lagi lang mukaong yung kasabay sa restaurant imong barkada niya, gabalon rag humay. Sudan kay sudan sa barkada daghan pa choices. For 6 months sisig sa 7-Eleven, social na no. Medyo bago na niyo kay 7-Eleven naman. Si Romel Auman. Social, For 6 pinamicrowave months, na. sisig sa 7-Eleven worth 26 while ga-review sa Espanya. Magulat lang alas 12 sa gabi kag ipanghatag na sa 7-Eleven ang mga donuts after inventory. Talaga? Wow. Really? Ay. Di ako may kabaluan na. Naday nga na. Mo ba? Thank you for the idea. Ba? Guri na. Karon pa ta kabalo nga nay curfew. Naday nga. Di ba? Di say man na sa Kwan Herb, di ba? Herb ka nang sa Gaysan, sa Gaysano, di ba? Nga na sila Bread. nga diyan bread? ang lang cheese bread o kuan mo na ting kuan pod ting 50% discount pag abot anang orasa. In. Mo na tama, mo na tama, makatang tama. sa mi dito among kalaban sa Gaysano mga taga Capitol University. Sila may na dito kay home court advantage mga mas dool man sila. Kami mo'y nasa ko ang Capitol University ana. Sige. Sa mukha. Pag abot aning orasa pak, talami magay ng cheese bread ba ya? Lilarga. Kumbati. Lami pod siya isaw sa ang saging nilong
Bulangoy Sinulong is, ang ang bulangoy mo ni siya ang kasaba. Pero ambot lang aning kanibitang bulangoy kay murag kuan kini simbolo gyapon ni sa kalisod no. Kaysa una matuko bukid sa amo sa una sa akong lola sa Claveria. Mailan ako nga pitos na kay sila kay ang nasa plato mga bulangoy na wala na humay, wala na humay ana man na humay. Ang ubos-ubos sa humay kaning bugas mais, tubo. di ba? Nice. Ang sunod sa bugas mais pag medyo lisod nagipitos kay muna ni. Bulangoy na. Bulangoy. Ang kamuti or bulanghoy, parera na sila mga hilera Bulangoy, na sa mga gabi. Saging kamuti. Gabi, O mo nangakanta. Oo. Mga lagot Ano na? moon. O mo na. Oo. Kanang bulangoy mo ginang murag simbolo sa kuan may gala sa kalisod. Diyos ko Lord. Lisod na. Oh. Grabe no. Dili magud ko ga lunch sa una, brunch na lang. Ay, sorry kayo, Ah, baby. sosyal. Pero uso po Brian, na siya, no? yan yung si Isa Branch po na siya kasi. sa mga diskarte sa mga medyo naglisod na food kay. Ah. Lang Sarap ni nila. sa angkwan. Namni dinugan. Tugod kay yun dihay balon, mangawat na lang sa kapayas tapad sa eskwelahan. Shout out kay Sir Iya sa kapayas. Kami sa una palit mi sa akong mga classmate og tinapa tapos butangan daghan sabaw Yun ang og kamunggay para mabahin kay daghan man mi. hala, oy. Inga For na sure, day, go boarding house, siguro ni sila, no? inga na din diskarte sa ko ano. Guy? Tama, kana ding noodles ding sa kabuok, naiuban na padaganon lang ang sabaw. Pero timplahan gyud mo asin ug kuan kay malapsaw ra man to kung katurang mo sa kasasi, di ba? So butan mo asin kuan para lang gyud taon may gala ma apod-apod. Ang bahaw nga gahi-gahi muhumok tungod sa noodles nga kuan. Sabaw. Alam mo pinakasakit pag ida-herb no kanang mga hashtag for student days. Kanang tingabot na sa Project Herb ba? Ay, Kay diya- bigyan ng MPSC. Ang MPSC manggod tungod kay wa kayo tuition dito pud kabirahan sa mga project. Maglinya na din mi sa kuan ana kun dili sa IC marketing dito sa Circuit and Leads. Tapos, nagkapalit na ho ba? Asa ba? Asa mas barato ba? Ana Oo, gid. asa mas barato tama. Pero ingani sa akong mahinumduman bitaw bay. Sige kog pangutang atong mga time bay kay kana bitang 250 ra ang imong baon sa isa ka week. So 50 pesos a day. Now, usahay pwede na lang kamo baklay, di ba? Mo 80 pesos lang na time, no? Di 25 pesos na ng sine sa una. Dayon nakasinip niabot og gid siya. 50. Oh. Pero dili pwede nga di mananaw og sine bisag kas alang sa isa ka Ano kuan, ba isa ka yan? week. Week? Okay. That is why that is why nga murag walay kwarta. Ang ako na din diskarte ana, ana na ko nga wala pa ko nakautang ani dugay nagikuha kautang ani ko ning diskarte. So Utang na ako, nanay mga naong nakatong kani utangan okay na kon laylay na mong gaping ani. Ani murag nakalimot na niyo. Uy, ang sama. Yeah. Pero Langi ka. Brad, ang imong utangon is 20-20 raman no say kanang imong dahom ka ba nga malimtan nila. Pero kabalo Pero maulo na sila Pero in kanina. fairness, Brad, sa kalisod sa akong pagka-estudyante sa kalisod, di magi super duper lisod, no. Pero wala siya ginung kunebot sa punto ba nga mamayot, Brad. Kay kabalutan na ba yung mga estudyante nga na wala ko internet medyo medyo choppy Again. Pero na kay classmate nga gapamayot nig. Sa? Uso na ba di ang inanangat day? Dili ba? Pero na kay kailang nga classmate nga Ay namayot. Daghan. Maila man nimo kay mga lawom kay mga mata bitaw ta mga niwang kayo kana muna sila. Actually, ang mga bayad karon nga nagtanaw ingon sila nga Uy, Unsa? Wala pilit-pilit.
poor student days. First, pilit. Agi, pakiotro. Pilit man, pakiotro. Dili ba? Actually, kalipay ang mga bading nato nga mga friends tungod anang poor student Ah, days. lagi. Pastoreahon. Tama. Give and take tayo dyan. Yun, like, ano din siya, ay, gwapo dito. Medyo pitoson to nga gwapo. Ang naka-joke lang diya kay ang bayot nang gikuan kay iyang sir. Si sir. Oh my gosh. Grabe nga Yeah. plot twist. Nagingana, dagan ni mga ingana may gala. At tuwan mo si sir siyang boarding house. Ano din siya? Magbitbit Ano kang din si sir ba? magbitbit kang mga usa ka kahon. Nalagi ka ni Pop. Ay siya, Pop. Unsa? Nawala na. Ay, na corn beef. Adto dito sa ako wala gid may nadunggan. Ay, la. 1, 2. Sorry. Corned beef. Di ko kabalo na loading auto na. Saan ano ulit? Gi-invite ko nga mag corn beef daw sa sa iyang dugout. Kaya siya corn beef dito. Corn beef. Ya, marag wala lagi. Nanin ko, sige lang sir. Wala man sa ko nagkuhan sir. Hindi man ko gutom. Wow, good boy naman to siya. Pwede nag-offer lang yun siya upang pa-dinner. Sis, kabalo na ko nimo sir. Burag mo man ay paborito ra Hindi bang na mga to lawasa? pang-sabtan, guys. Mura ba ng mga paboritong lawasa kanang kapopi? Ginoo ko akong speed 720 kbps. Ginoo ko noon sa manay. Oh Lord. Wala. Anyway. Put for sure kay si Poppy pitit, tapos taas. Mo na yung mga paborito sa mga bike yan ang may ngana. Bakuhon lang ha, dili kayo ma-expect. Ikaw di ay. Kanang mga paborito mo na sila kanang mga niwangon. Ano mga bayo wa man sukad gyud ko na nahimong kuan. Target sa mga bayot, di mo sa tagwapo mga gala. Sinabi nila nga, kuhan mo, save mo, vlog. Ay, dito na ilabtan tay kay same lang ta. Ay, mga kauri. Si Bernie, lahi na gidignaong si Bernie Ay, sa una lain sa na, taon. like, no, boy. So, lang, Yeah, so, taon na gyud. easy, tarong ang sa kiningon. Taon na gid, dili na ako magtaka nga daghan gyud gyapon maka-crush kay Bernie kay cutie pie, may Ay, grabe siya. musaya. Sugarcoat ka. Sugarcoat. Dili kay sus kumakita lang ipakita daw Erbe sa imong sa imong picture katong mga first year college. Ginoo ko nga First year college. tokhang days man to. Cute, Sige oy, na, cute, para- cutie si brother. Kung kato nga beauty, karon ni exist, grabe na to kagwapo. Lain kay. Lain siya. Uy, dili, uy. Si brother Bernie, kusog good kayo yung charisma and sense of Wow. business. Saan yung pag-change sa kuan? Pero dili ko sure kung imuha yun to, ha, nga picture. We shit! Ingon sila Bernie the Mall nagkatigulang naman to, Bernie the Mall. Ingon sila nagkatigulang ko nagkagwapo. Opposite daw si Bernie. Unda. Aww. Di, at least magkadato. Ana na lang nagkaida na pero magkadato. Ana na lang. Diyan lang nato. O tanawan, nawala na sa ka. Ko karon. O si Romel, sabi ni Romel Auman, imong pangalan, katisting jud ko ana burn late ko nagpasa og project. Gipadto ko ni sir sa iyang boarding house. Wow, wa siya kuyapi. Unsa bugo. We. So gipalabas lugar nimo nga wa gyud lugar ka moadto lugar. Char lang. Ato kayo. Yung country. Wow. Dagan mo na yung windows, yung Sa daw. Isaiah Adana, hello sa imo diha. Si Isaiah. Nakabot pa daw siya. Yes, alas 9 na ni.
Pilit-pilit na may gala, wa na may kabalo, nihinay na ang akong kuan. Nihinay na ang akong internet, o namilit na po silang tanan. Hoy! Unsa naman ay parasat? Change topic kay allergy si Boss Bern ng gwapo. So, Ay, sa man ay, na sa imong pilit-pilit man ay. gigikan Trevor ha. Ang Trevor gigikan. Sa mo kay ka Trebs, miss you Trebs. Wow. Pasensya. Hello, Trump. Pasensya may gala kay pilit-pilit yun. Ay, ito na, sige na. Para sa atong 500 GC. Sige, magkuha ta og kuan. Atong question, kung na kay 1 million, di na lang, ay na lang para mas specific. Kung tagang kag 1 million o kailangan nimo ipalit yung kini og butang, insigida dili pwede nimo i-donate, dili nimo pwede i-save. Kailangan insigida ipalit nimo sa usa ka butang, unsa imong pamaliton sa 1 million. Okay? O, wala na po. Nihinay na po may gala ang akong connection. Hello? Yan mga harassment. Ala. Putol-putol. Hello? Ayan na. Hello? Pasensya kayo. Sa naman ipalasat. Ginawa ko ninyo, Lord. Ano nga nila man ikibi sa manyo eh? Nawala ikaw. Wala nawala. Hello? Oh, Napa ba mi? Ano ba para yan? ding ikuan eh. Hello, wala. Mawala ni BBS kaya hinay na kayo. Ambot ba? Poor student Wala, days. Magpalakas jud ka sa college student president para malibre sa lunch. Tama. Wala na, nagamay na. Oy! Nawala na jud ta. Ayan na. Balik na. Ayan na, balik na. Balik na. Ay, pasa. Dili stable lang. Samok maning parasat oy. So naging problema. Okay. Again na yan. Sige. Apas ta. Again na tong question kung namoy 1 million dapat dili i-save, dapat dili nimo iatag sa charity, i-donate. Kailangan magpalit kag usa ka butang. Unsay imong paliton og ngano? Sige, pinakagwapo nga tubang may gala. Go. Kana nga question gato ka nato sa Blue Energy kay kung asa magpatubil ka karon na kay chance nga makadaog og 1 million pesos. Yes. Alright, sige atong kuanon be. Kung kamo makadawat o makadaog og 1 million tapos dili pwede i-save, dili pwede panghatag-hatag, imo ra gyud kailangan ipalit gyud nimong butang. Unsa imong unsa inyong paliton insigida? So kung dili palit Very man dili easy nga. so sa akong level karon ako tanan na ibayad sa equity pero dili man pwede ikuan kailangan man gyud mo palit man gyud may gala. Oo. Camera siguro ako ba? Ang no-brainer nga answer ana I think is balay o kuan man gina sakyanan. Pero ako ba Yes. mamalit ko So, siya kung mga gamit ko ba? Simple. Pero base na makadaog kay Agay, pilit-pilit na sab. Yeah. Sige, go. Comment down, guys. Sige daw, sige daw. Sige. Kaya ako mamalit ko kung ano yung kanang borag para pang studio, camera, lights, kanang branded yun ba? like, Kaya muna kailangan ako karon kanang mga katong mga ano na mga Sony camera kana ba? Kanang pang kuan gyud pang hardcore. Uso na yung Please, palitan pwede ba? yuta. Dili ba pwede yuta? Pwede ba no? Sa bagay. Pwede naman din, girl. Pwede ka dyan at the day hope. Sige, tubag. Pinakanindot nga tubag o gikan sa kasing-kasing. Gikan sa kasing-kasing. Uy, salamat kayo sa mga nagpabilin bisang nagpilit-pilit na I love you na gyud na. Katungubang mo pala pag-abot. Hello po, welcome sa BBS na demi group ha, BBS. Apil na mo sa grupo. And again, atangin ninyo sa mga pipila kaadlaw ang dako kayong mga kabaguhan. O salamat dan sa akong major sponsor. Wow, salamat Dan. Okay. Now, akong na-think kung ako na siya, basin magpalit ko og kotse gyud Kotse ako, sakyanan ni ma. worth 1 million. Muna mo gusto sakyanan. Worth 1 million. Oh, at least isa. Ah. And then, pag mayroon sila, okay, sige, pwede na niyong paliton, anay 1 million. Kaya mga after isa ka bulan, ako na ibaligya. So kung nga mong buy and sell,
Buy and sell. Pagpalit gyapon kog motor dayon. Oh, nanubag na silang ang atong mga suki o mga Sige. mga BBS solid gini sila. Si Trevor Oh, Croma. tapan. Mga daw ko 1 million mo palit ko og yuta. Sa bukid na niya nice to kuran og business na hopefully may mong tourist spot in the future. Uy, kabalo ka. Muna ni mga next karon na mga kuano. Mamalit o mga kayuta-yutaan, mga nindot nga view tayo mo og tourist spots. Nasugo na ron, no? Kasagara mga ipalit og yuta burn kay magmahal na kadugayan kung ibali ni mo og baligya. Dili yuta sa ilok og hita. Karon galing grabe pinalita yung mga stocks karon kanang sa kuan ba? Stock market kay barato man kayo. Si Carl Emerald Ross, how are you? Nana siya. Muli na dyan ko sa Pinas, magnegosyo ko, padako na mo among tindahan sa Carmen Market. Sa Carmen Market. Aww, looks nice. Insigida mo dawat kog nay mo prenda sa ilahang kayutaan. Hala, kaning mga sharer raw, top fan raw may makapilan eh. Kung ako Ala. maka 1 million, ihurot na ko palit og COVID vaccine, akong iapod-apod sa akong mga silingan aron, ma-COVID free na mi. Oh! Kulba? Barang mudagan og senador niya, barang mudagan senador ni. Iba si Dennis. Oh. Dennis. Dennis pagkakapitan. Pwede mudagan ni sa kuan, politiko ni nga linya ni, basta nga ni. Murag mga pagalan, murag bulwa niya. Mga top fan o mga sharer atong kwaon be. Paimo og balay, palit og jeep, pamasayroan, 5 ka buok. Lo. Grabe kay boy. Pwede, oh. Tama. Grabe, perti may gala. Invest kong negosyo ba ito kung building for rent anywhere among lugar kay developing among lugar. Tama na. Nindot yun na yung ana. So, Asa na siya? majority sa atong mga ka-BBS nato, tama gid mo nga namo sa show nga sakto nga bawal bugok show. Di nila gusto Right, sa ingon, gusto nila nga i-invest gid ang kwarta. Correct. Gusto ko yun. Kaya lang di siya sharer. David Zulo, ipalit na kong yuta, tama. Yuta, daghan ka na kung yuta. Negosyo. Lepot si Paul, oh. Rolex para kung maglisod, pwede maprinda. Pwede. Wala mo lagi. Oy, akong uyuan nga top fan si Caleb Gawangon. Mayong gabi mga idol. Oy, di sa Cebu. Day. Kulba, basketball player. Hi, Caleb. See Hi, you Cebu. soon. Ay, Col, musta Ingat niya, Col? always. Kumbati niya, Col, ha? Wow, si Aris, Brad. Col ba kay paliton, Brad? Magpalit ko og Biblia, encyclopedia para sa akong 2 ka kidos ug ang sobra palit ko og insurance para sa ilaha. Ese! Tinood? Tinoon? Gabasa kag Biblia? Tinood? Mao lang. In fairness, ha? Oh, ganahan ko aning tubag ni Kuan, Aris. Bisan ni si Aris sa hayod kay bisag pa kon pero pwede. Pwede, pero pag gilok-gilok na, mugilok po nagsamot. Mayo siya, most participative. Siya good na sa BBS. Si Ken Pamad. Makadaw ko 1 million manghatag kog hinabang bisag gamay basta kanunay. I-save ang uban para sa di galing pwede i-save, kailangan galing ipalit. Diretsahan, Dapat lang kaliwaan. ipalit. Saon nimo. Okay, Dili pwede sige. itong mga... Last 3 Dili pwede nga kuan charity comment. ha? Di pwede Dili charity. pwede. For example lang ha. Tayo? For example lang ba kung na 1 million ta dapat dili charity dapat ipalit dayon. Unsay imong buhaton. Oh. Sige daw, be. Sige daw. Si Dante, magpalit kong instrument. Ako dayon iparenta. Studio. So pwede mamalit. Music studio parang... Tapos iparenta. Okay. Si Alphonse daw, ayang may, ito daw sa Maramag. For 1 million, 30% sa church, 20% charity, then family and me. To. Yeah. Bago lang ko na ikastorya, gignan bitaw ko mo gyapon burn. Kanay mo mga talent fee, automatic yun na 10% tithes para sa church. 10% para sa imong that's- kaugalingon, bura daw I-practice kuan. good na. Bura nga na daw ba kanang nagi-practice sa imong kaugalingon ba? Yes. Tala po kay bahin sa imong kaugalingon, haya dayon sa ayan nimo na i-save or sa baka ba. Bagay tama din naman yun. Tama yun, tithes para sa Ginoo may gala. Bahala na muna ka muna Basin- ibahala diya. Pero basin, ingana ra ba ng tights? Mayroon sa permero ba? Sayangan na din kapag kadugayan. Mo. Sayangan. Ay saya ay dana nawala kong share badge kay na kaskip ko og 5 ka live. Nako. Alright, anyway.
Yun na, nakuha na nako ang atong kuan. 1, 2, 3, 4, 5. Irapol na nato ni sila kay puro sila mga share nindot ilang tubag. Si Wow. Carl Emerald Amargaras, Dennis Pagalan, Riza May, Dante Pilapil ug si Aris Manuel. Okay. Really? Send mo nga names, Brother Burns. Okay, ako sang ikuha na para Ayan. And ang ato ang napatay ta celebrity, mystery celebrity. Yes. Oga. So far, upat pa lang nakakorek. Ay, Na balik certified ta. sharer. Na certified sharer and at the same time nakakorek sa answer. So, unsa man, balik ko na to, no, di ba? Balika. Ayan. Luna, Jude the best po. Yes. Grabe Tama na gina. ginang Yuta luna yun. ba? Uy, karon ba grabe karon mga barato ang yuta karon. Tungod sa krisis Barato? gihapon mga gala. Mm. Tungod sa krisis, uban pang mo nang medyo mga tao karon. Kung nagi kay kwarta karon lami kay mamalit og kuan ron oy. Kanang yuta. Kay moy ginapangita ron sa may mo nay Sa mga mga barato kanang- karon mga tao. Kanang pamalit o... Ang problema po kung kita Ang- po hiling mamalit mo si hubas po kita. Pandamay ni kalakihan ni. Kabalo ka nga ng grabe ka kuan ang yuta karon, dagang kay ka pamalit og kaang. Bye-bye. Grabe sa lang kaang karon may gala. Tanong man na imo nga, Popi. Ano na, sorry. Tanong man na siya. Okay. O na tong celebrity. O basig diri na mo makadaog og load. Tulo ka winner sa tag 30 ka load. I-check ang inyong answer. Ay mo kabalaka, kung mudako gina among load play basta lagi. Alak ka, mao naman din siguro ni Nanay Klo, Nanay Klo. Sige, fact number 1, he was born May 1983 and his acting career I-check sa ang started. inyong mga answer kung in 1983 ba na siya. So magulang sa ako usa ka tuig. Ay magulang day ko isa ka tuig. Si Kuan Pod, Famous sa superhero. Uy, superhero na daan. I-check sa inyong answer kung nag-superhero ba na. Kailan ako sa iya pa lang shoulder kabalo na kisa ni nga superhero. Di kana ang angulo. Oo, ano basta lalaki, master? Kasi Brother Burns. Dili kay inspirasyon ako ba para muda ko akong lawas. Kaya mo Dili tanan mga presyo og lalaki, bayot na dayon. Giruko ay, excuse me. Excuse me no. Kasagara sa mga niadto ko kang Joe, nakita na ko sa luyo sa iyang portahan nga na ay mga ilimnon dito makahubog, mga castle, mga unsa, mga nakasexy nga babae. Hoy. Pero pag uban ko ilang Bernie, nang iko CR sa ako dito Erp ha. Saan naman nga na may mga James Reid nga ko ano ni? Dili. Igun bitaw ko na. Kuha man na sa Erp ka nang para ang iyang kagwapo mo attract sa imo Erp ba, ma-absorb nimo ba? Mo na siya. Okay. Kanang na. Mo na siya. Dili. Everyday mo tanaw ka sa samin, moingon ka nga gamay na lay kulang. James Reid. Kabalo mo Brad, kung sige mo og storya, sige mo i-feed sa iyong kagalingon, makadugaya matinod yun na Brad. Mono sa inay mga bakak nga anadanaron nimong bakak mahimong tinuod. So, attraction. Gwapo ko. Tanawa sinitapos ako. Talented ko karon. Hindi siya applicable sa tanan, guys. Ay, mga dili mo attract, no? Yeah. And ang atong mystery celebrity kay ay sabi ko na si Superman. Airplane lang yung picture niya sa ikatulo Earth. Bro masag na gausan na airplane man yung. My God, kung kanya mo siya nagtanaw sa ubos. Siyempre, dagan ba yata ka BBS pod nga mga uwagan nga mga babae? Uwagan ka ng mga babae ba? Easy, mga words. Sobra siya. Pag mga babae po ang akong celebrity, ay sus, ang mga lalaki po nag-record. Tama. Ay, naku, ambi na. Bin, sa mga sige, kubo-kubo eh. Ang binayang gigunitan, bi, ayos ang pumibi. Gakulit na ko, sige, kubo-kubo. Last na lang na. Right. So, sino? Siya real name mo to? Siya yung tinong nga pa to? Henry Cavill. Cavillie. Si Superman. Cavill. In fairness, sa tanan Superman nga nagpaka-Superman siya ang akong murang medyo
Makayang ka ba nga mo na Man of Steel? Wow, nagduda sa yun. May Oh, pero nakainomdom ka na pero nakainomdom ka Arp before Nagtanong siya ko na sa imong mga- Superman. Na isa ka Superman nga O na. Kasara? Oh, kasara. Yeah. Tama, Oh. tama. Oo, kasi Actually, Aldra Brenica. tungan sila og audition ato ang Okay. tinuod. Pero kato ang gipili, So murag na kwan siya siyang life pero imbis na mo give up siya sa next nga audition, Oh. wa yapon siya ni give up pero siya na gid ang- So nag-audition na po din siya. It's a inspiring story actually. Murag dili pud bagay siyang Harry Potter nga role no siya itsura. Oo. Murag hot na Mura pud kaayo, pan. dili nerdy. Kisa man yung gusto si Harry Potter siya mismo. Sa man ang pun nga role niya. Dili I kayo think katong kontra ni Harry Potter. Nag-ingon, nanabya sa to ang fact ay trivia nga nag-audition siyang Harry Potter nga role. Tama. Pero wala tama. siya nakuan. Pero basin sa iyang imagination ba si Harry Potter kay dili kuan kanang bas kuan Lagi siguro tama. yung tanaw. Uy, In in fairness. fairness na naghan ang mga nakakorrect sa answer. Alright. Sige, Right. Rafa. Very good. 3 winners tayo niyan. Tag-30 nga load may gala. Nakabayad na Sige, ba? go. Ang Si-share ko pangutana, na ba? nakabayad na ba ko sa load ni Kuan? Uy, again, sa mga winners, i-PM sa ninyo si Joe and ako. Yes. Please. Tapos, mga please, papremyo. paki-remind ko kung wala pa gyapon na claim. Kay again, di na mo kuan kayo ma-monitor diretso kay na work from home magunmitanan. So, mo nang may tabo, ingana. Correct. O, ayan. Ito ang mga nakakuha sa to ang mga pa-winner. Okay. Unsa ni ang una ni? Mo ni ang sa... Muna sa Mystery Celebrity. Okay. Ang nakakuha kang Henry Cavill. Okay. 3 winners, 30 pesos. 30 pesos load, ha? Kaning 30 pesos load, unli ni siya for 5 years. Call and text. Depende kung hindi ninyo gamiton. Kung dili pa ito. Diba? Sige, go. First winner. First winner! 1 every month. Ay, sweldo mo po day ugma may galan. So, okay ra day. Wow. Last sweldo na to. Last sweldo. Dennis Pagalan, congratulations. Dennis. Congrats, Jans. Jans, ha? Jans. Congratulations. Second winner. Sa 30 pesos nga load nga 5 years only call og text. No expiration, ya? Uy, si Dinuguan. Oh. Nanmi Dinuguan. Mato pa ni Maria. Uy, nag-sorry na ko, ano, Og ang third winner sa 30 pesos load ay si... Ayan, congratulations, Trevor. Wala. Cloma. Ang akong uyon nakadaog. Si Caleb Si Gawangon. Caleb Gawin. Gawangon. Ayan. Ang middle initial sa kumama, Gawangon. Muro, Ay. Gwen. Nagsuda ko pa. Gawangon din. Gawangon na siya. Gikuha lang ang mga A. Caleb Gawangon. 30 pesos Ayan, load. congratulations, guys. Ito naman, next natin is sa best answer sa ito ang Blue Energy question. Blue Energy. Ipa-blue na ninyo na. Ayan. Alright, So, ito siya na. madaugan. 500. Madawgan nilang 500 nga worth of gasolina. Wow, Okay. let's go. Bira. Kinsa ko ho. Ding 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 ding. Tadadadada, Scrappy Power. Hala. Abroad man, abroad. Abroad man, bata ka balo kasi yung ipaklima na, basi si Popi rin yung ipaludan eh. Yay! Easy. Easy. Winners. Congratulations sa atong mga winners. Thank you very Yan. much. Naitaguyod gid nato ang live guys. Balang Ang nagputol-putol lang mo pangutana, pa. unsaon pag-claim? Okay, ato mo sa atong BBS nga group chat. Tapos dito ta mag-communicate may gala. Group chat o atong grupo? Group. Katauban wala pa Ayan. nakapit sa BBS. Salamat sa inyong pag-uban-uban sa among mga gala. Bisag naputol-putol Hey, lang. thank you. Nahinay, nawala na atong viewers pagka-action o wala sa internet. Pero nalang yan po managpabili. Thank you! Again, atangin ninyo sa mga pipila kadlaw may gala ang atong mga update sa BBS. O exciting. Promise. Mas ako naning kamot nga Ay, makahatag share nindot talaga. mas bongga pa nga premyo o mas basta, okay? Mura to siya.
Okay, i-pray lang pod mi may gala nga okay ang among dagan. Okay? Ang akong Instagram day paki-follow Bernie Bitok 2, akong YouTube channel Bitok Bitok University og akong ang atong podcast like for example kung namo yung mga episode nga wala nimo nga kuan la kay maghatag man kog code karon. Mabuti na, buti na. Na-remind ko. Ikaupat na mo ni ka code para para sa iPhone. So kailangan ninyo tanaw nag-remind na to si- ang katong wala nakatanaw karon matugin mo dapat sa mga previous namo para makabalo mo. Review ninyo ang mga previous episodes. Tagatag na may katong first, second, third, and now it's oh my God. Ikaupat na nga code. Unsa kay code karon be? Ayan. And while, anong code natin? Ang atong code mga igala kay #poor. Wala na students, poor lang. Wala. Poor lang. #poor. So, Alam ko, Para dili spelling siya poor. kanang Grabe musunod naman, yun oy. ba kay Unsa basinay mag-cheat. okay? Ayan na, #poor. Sa sunod na to, naku, piyesta na, mga atang na tawag ako. Dagan salamat sa Chada Telecom kung gusto mo mamalit Thank ang mga you. barato nga mga iPhone o uban pa na sila diya sa May Veles, Chada Telecom o napod sila mga igala sa actually na sila bagong brand sa Malay-Balay. Malay-Balay. din. Oo, at bang sa BSU. Malay-Balay. Okay? BSU. Oy, shout out day ko. Oh, Shout out day ko sa tanan nga mga nag-join sa room kagahapon, nagchika-chika mi abot silang mga love lives sa ilang mga Ako dito. Wala no mag-join. Nag-join. Sorry po. Join sila bisag kinsa tapos na yung mga gwapa nga ni abot lag galit tapos ni hawa kay naulaw sa lagi nang uban. Yan ay gwapa ra ba to be. Kibali sa Zoom gyud na kuan, Zoom na. Oh, naman tay mga Sa gwapang Facebook. Sa naman tay mga gwapa nga BBS member. Okay. Dili lang ako kaayo. diyan. So Okay. pwede dito mag-grand eyeball sa Zoom lang, no? Grand Oo. eyeball sa Zoom, no? Mga Dili once sa a Facebook week. to. Sa Sa Facebook lang to? Room sa Facebook. Pero bagong update ni Facebook. So pwede na tanan mo sulod? Pwede na sir na mo sulod? Oh, pero I sige. don't know kung napulo ba kabuok. Depende pag ihapon kung kinsi mo invite. Sige, i-try natin yan virtual nga ano, para at least lang mag-inilhanay ka punta mga ka-BBS nato diya. Diba? Ayan. Ayun And yung don't- kalimot, Master Poppy sa Facebook. Kung ganahan mo mga gaming sa Call of Duty, Yun. i-add ko ninyo. Tapos sa Instagram, Master Poppy gahapon. Master Poppy Alaba sa TikTok and YouTube channel. Dagan salamat. Ayan. And Migs. please, follow me sa akong Facebook, guys. And sa Instagram, YouTube, and TikTok. You know, it's so fun. Maria Pilingera. Ikaw ro ang ayan ana Mare, ikaw ro ang ayan ana. Lagi kami kay murang lood man. Really? Really. Wala. Sige na, go. Thank Alright. you, everyone. Kinsa yung gaawaton Ana Maria murag na kay amiga ngay nga na mo storya. Wala man. It's just me. Wala, or and- nga- Actually, si Ate Ikaw, Git. Chrissy. Okay. Alright, dagan salamat. Sa iyang mga vlog. Dagan salamat sa mong sponsor Rescue Alcohol. Thank you very much. Kapamaligya ko ana sa kuan mas baratong presyo may gala. Thank you very much Rescue Alcohol. Og siyempre ang atong Blue Energy. Thank you very much. First Valley Bank, kung namoy short mo sa pangkapital, pwede mo mato sa First Valley Bank ha. And again, Chada Telecom, dagang salamat na sila diya sa May Veles at bang sa Mogs. Na yung mga iPhone 5, iPhone 6, barato na may gala. Walay issue. Actually ako nagpalit ko na wagi issue akong nakita. Alright? Salamat sa inyong tanan mga gala. Okay. Thank you. Fighter Wine. Oy, Masoy, Fighter Wine. Dagan salamat po. Thank you. Thank you. Okay. Guys. Good night. And ingat mo tanan. I love you all. Ato lang mo sa Spotify ha. I-search na ninyo dito Bitok Bitok University Podcast para sa mga previews na mo. Bye. Bye.